everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet and many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Ala, gusto na nako. Agatas ka naman. Isunan. Apay aya anak ko. Ayat sang sangitan ti apo ko kaya. Jak nga rodam mo, nanang. Di namat kaya ti agatas. Agsangit mo't lapta. Nanan, yag mo man tasyak man ti mangisala. Yagmaw. Ay! Bayam, alig na natiligat sa tagibay nga wanasawa na. Ha? Tatang, Hala, inkakit agluton garda. Panawam tanak mo dila. Tabukodan natiligat sa tagibay iti ubeng. Kasano ang makamiris no kasta? Umengan. Ay, anak ko. ala, panawandak dito yan, nanang. Amangan noong na kayo manan ni tatang. Ala, paspasin siya amla ko man ti amamuan. Uwe, nanang. Madlaw akaguranak ni tatang. Ang aman niya nga ron. Aklo nagatigasat ko. Basol kumat ngamin. Jak din nga iti pang magbagayo kan ni tatang. Sinupring ko ti pagayatan niyo, nanang. Di ka kadimasyan iti anak talakay. Kas jay lang arudan tinagbanagan na. Kasla iruruman mo ba Dinak lang amin mawatan garda. Kaya't ko lang iparik na abasol na lang. No apay ang nagbanag akas dyan. Binagbagaan ta iti namin ado adaras. Ngaman niya tinaramid na. Sinukir na ta. Agdadata asa asawa di lalaki ang nakirelasyonan na. Ngamin tol-toloy na lata tinakisinsin narakin ko na. Ay, Iso bayam. Tapno maamiris na tibidot na. Sigurado ka, Rulay. Agayat kalat takin ni Julina nga oray naganakin abalasa. Wen tata Berteng, ibilang ko to kaspud nung anak ko timpas ngay na. Kasano nga yung mapanagnikam dahi ta, Rulay? Pasensya ka na. Gagangay iti ama akas kanyak ti agdanag para italak na. Mawatan kayo tata. Ngamtap no mamati kayo ti bagbag ha. Panagnagak dahi tata Berteng. Ha? Kasano, Rulay? Ikasar ko ni Julina, tata. Amangan numakmaklaat ka lang, Ruli. Amumot, adan anak ko. Ape asyak pa'y tinapilim apagdatunan. Gaputay ayaten kalat ta Julina. Ha? Kinapudno na. Idi pa'y lang adali mo ta panagayat ko ka. Nagbainak laan nagdaton ka. Taamok nga danubyo mi tiday di akong daway. Ngamita, amo ka nawayakan. Damag ko nagsina kayo ni tinakasigugin ka. Damag ko nga dan asawa kan anak na. Pudno ka di? Uwan, Roli. Ngam, maawat ko tinagbanagak. Agbabawi akman, ngam naudin ti amin. No kaya din ikasar ka dagos Julina. Ay ayatin ka kami na talaga. Nga ore agdan may isang anak mo. Saan na nagbaliw tirit na ken ka, Julina? Ay, jak pa'y lama desisyonan day ta, Aruli. Jak amo ti sumbat ko. Ikan na kumapa iti panawan ko amang panunot iti day ta. Ay, saanan alas kan nga panupanunot ka pa lang. Aklunong kay din ni Rulay. Tatang, Oh, abay. Di mo ko na nga agpangi-pangi na ka pa lang. Ha? Saan mo na bagay ti kundi pili kundi pangina, Julina. Tasan kan anasinaw abalasang.
Gapo ka dita kastuyan tinagbanagak. Awanan karbungak ngagpili iti pakiin nayatak tatang. Anya pala ti di mo pangayatan kiniruli aya. Kat nasingpot kan nagagag mo abaraw. Baro iti agdama ni Rule, Julina. Saan abaro iti kalman nawatam? Ha? Aklunong kiteng tagkasal kayaw. Di ka lang kagyaman tadapay naayat amangi kasarking ka. Nga uray kasta tinagbambanagam. Aklunong mo ni Rule. Ganya ti panggedeng mo, iso ti masurot anak ko. No di mo kayat ni Rule, ibagam kan kwa na ati pudno amarikrik nam. Ay, nanang. Wanya, kayat mo ni Rule, wano saan? Sa bagay, awan madkit di ti makunakkin kwa na, tanagagat abaro. Ay, tsaka mo nanang. Aging gangamin itakot ti payla amat ti anak ko ti ay ayatek. Ngam awanan day jay alalaki eh. Imadayudan iti pamilya na, saan aya? Nanang. Di kan mang namnama iti pamilyado a tao, anak ko. Tadi na kan tumabalin nga ikasar day jay. Mga barwanan kan. Kat adakan ka amangedeng no aklonam ni Rolly wano saan. Sika ti mangedeng Jolina. Saan ajay amam? Hay, awan pa'y naimas amasida. Takasano, awan mo ngamin anak. Amang yaon kada tao iti kinariga ti panagbiag. Ha? Takasano, di mo ngamin nagpampanuno ti daddo mga anak dita. Imbes at ipagsayaatan tinaganak da ti panunutin da, saan ta jay mo't pagragsakan da ti pampanunutin da. Bumawi akto tatang. Bena, awan lamukon, Julina. Naladaon di amin. Awanan tinapinta sa masakbayam. Iso makiasawa ka kiteng. Nagyamang ka kiteng. Kaya't nakalatan ni Rule nga ura adan anak mo. Kundi pili ka pa'y lang mo. San ka mo tinanasin aw abalasak? Tsak ay ayatan ni Ruli tatang. Ura yun Tinapatag. Adda mga langon king ka. Adda mang suporta kada kayo iti anak mo iti kinabalasang. Agdesisyon kan. Tanay. Marigatan akon amang ipaay iti kasapulan yung agina. Kasyan na kumamot Lakaya kon day. Marigatan ako ngagtrabaho. Anya, makiasawa kan ka ni Rolly kunam anak ko. Nanang. Inaklon mo na ya. Nanang. Abay, ay ayat mo ni Rolly. Kunakman no di mo kayat ako nam. Jak kumakaya, tawan na riknakan kwa na. Ngam kapilitan, tapno mayadayo akon kan ni tatang. Ha? Jakon maanusan adengdenggan dagiti ibagbagana. Isa makiasawa aklangan kan ni Ruli. Ay, agawam nga rod ka gurnong, Rolly. Huston to, nagkasar kayo ni ti babae nga asawam. Aggagat kang agpasada, tapno makaurnong ka. At daurnong ko nanang. Umdasan da ya pagkasarmi kini Jolina. Kat, numalpas ti kasar ngay. At dan busbusam ng pamilya, nang runa ka da instant nga anak mo. Nanang, anyakay ka di. Saan kumamot kasta ti pa nagsasauyo Si didengag dagbali nga asawa. Kanyang kumatida kasi timbaga kag pay sumat. Nulabsan tag sarita, birhen ka pay lang, nga madan instant nga anak mo. Anya nga dayta? Nanang, Ay, biyag aya. Talaga nga doon, dagiti mananggundaw ay babay. Kadwan tiwae, sita na babay. pasensya amla ko ni nanang ko Kasjay na lang dayjay ti damo. Kung nagbaybayak, sumingbat tumulahag, Jolina. Di ka madanagan, maawatak ti inam. Pudnumat ngamin. Nagado ang babalasang amabalin mo nga arman. Ngam ape asyak pay laeng nga daanan iti may nga anak. Basta sikat ikayat kong asawaan. Kat ulitag man nga ibaga.
Ibilang kunto kas pudno anak ko ti anak mo. Kas dati ginapatag mo kanyak, Jolina. Anya nga abalayan? Yawi din ni Ruli ti anak may. Ta inkasar na matan. Anya pa'y ngay, kapilitan Ipaako mo iti anak ko ti responsibilidad mo iti anak mo, abalayan bestre. Ha? Talaga kas tabalayan? Agora ka. Abay nga naggayad talibem. Di mo sama kaya ti anak ko para iti anak mo. Laglagi pang abalayan. Ni Rule ti agpatay launay iti anak may. Wen, amok day ta. Masurunak nga rod. Tanagado ang mabalin ng asawaan, ngamjay pa'y. Ay na, makasauak man nga tan. Sige, inak malangan. Tatang, nangag ko amin ngay magbaga ni nanang kada kayo. Mabainak samot nga agawid iti balayda. Di nakayat ang manugang. Manya saan? No di na kakayat, linapdan na kumati kasaryo itanak na. Yung nalpas mo ti kalay sayaw. Iso di kag panunot iti kasta. Agawid kayo kidain ijabalay da. Agyamang ka, tanadungo ni Rulay. Patpatgan na ti anak mo, nga oray saan mo't ang nagtaon kong kwa na, Jolina. At to yung tinapasada kiti nagmalam. Aggatang kamutin iti kagawaan ti anak ta, Jolina. Ay na, agyaman na, Kruli. Sumagmamanon abulan ti panagdan natang nagtali na idlat ti kinadungom kada kami iti anak ko. Di ka pulos nagbaliw kanyak. Kada kami iti anak ko. Anak ta ko Anak ta, Jolina. Takasla anak ko magtanda anak mo. Ay na, agyaman na ka talaga. Ay-ayatan ka unay. Sapay kumatag na nayon ti kinadungom kada kami. Rulay, kwarta man. Ha? Tatang, awan kwarta nga gim ko. Itid ko ngamin amin kini Jolina ti mapaspasadaak. Apay, awal na iba, bade makwarta mo tan. Awan tatang. Inkay mangiba kini Jolina. Ay, sanay. Imot na diyang anak ko. Ibagbaga na pagbisyok ti daw-dawatag. Saan mo? Hey! Api-api na ayabandak diti balay, tatang. Asino ti akin lugan iti nakaparada iti sangwanan ti balay? Ala, sumbrek ka. Tapno makitam no asino takin lugan iti dayday. Umay ka. Kumusta ka? Rodrigo, apay nga da ka dito Kaya't nan nga urnusin nyo ti amin, Jolina. Nabayag mo gaya man. Anabalo to'y ama ti inaunang anak mo. Iso ang mabalin yon ti agdan naman ay. Anya? Ala, apay nga kastamot hindi bagpagayo, tatang. Napimpintas ti biyag mo nun ni Rodrigo ti pakidinam. Bimak lang magaya man. Ado gaya man ti negosyo na. Ado ti pagkwartahan na. Saan ang pagbalastog? Gambulnuti ko na ni tatang mo, Jolina. Sorry, no pinanawan kay de. Natayan da sawa. Gapoy ti sakit na kanser. Mangrugita man rin, Jolina. Rodrigo, adan asawak. Kat adda pa yung duwa nga anak mi. Magdamot may isang anak tasan ka di. Agsublikan kin ni Rodrigo, anak ko. Tanay. Manong atawan nyo nga agdindin na kinarulay. Ngam awampay mo nagbaliwan ti biyag yaw. Manumala mapaspasadahan na itinaldaw ngay. Sang kasapol, sang kasakmul mo iti matgilan di asawam. Isu asinam kiday. Uray tako na mag-iday. Ani Rodrigo magtiayayatan. Saan aya? Saan? Ni Rolly itantay ayatag tatang. Sorry, Rodrigo. Di kan kayat. Ayayatag ti asawak. Kat nagkasar kami pa yan. Ay, saan ka pilitan? No di na kung kayat, Jolina. Gamkid daw nga lahi kong danakta. Agnaedan iti balay mi. Anya?
Pagkatalik ta nakta, itad ko amin nakasapulan na. Agbiag to, ananam ay itidan nakta. Sana bali, tada mo tenduang nga anak yu idasawam. Saan akas ka rin na ti pampanunutem nga aramiden lakay? Nalakaayamat ti panagsinad iti agasawa ket nagkasarda. Saan aya? Ani Rodrigo ti imuna anubyo to'y anak ta. Yulina, di mo't ayayatem lata ti imuna anubyo. Jack ko na ayayatan ni Rodrigo, tatang. Ni Rolly itan ti ayayatek. Panunutem ti masakbayan. Napintas ti negosyo ni Rodrigo itan. Baknangag. Isungag subligang kengkwana. Agpanunot ka mammet lakay. Laklakayan kan, ngam di mo pa'y ammo mati. Ay didak man isuraw. Amok talaramitag. Nagkasarda Role kan Jolina. Apay pag sinaam ida. Di ko naman nagkasada. Sinaan na. Mabalimbag. Man, Jack. Jack kayat. Yeah. Ni Rolly nga rod ti ayayatek itan. Jack maarami ti bagbagayo. Jack kabaulan na sinaan ti asawak. Na ay. Danga. Di mo usaran tapanulo mo. Sinaam ni Rule ko naglay. No ipilit mo ti kayat mo lakay. Sinaan kamatan. Ay. O anya, Bakit? agpili ka. Pilitem ti anak ta makisina ka ni Rolly. Wan kunam ta sinaan kamatan. Agdalaw akon kunamsa. Ala. Saan nga rutan? Saan? Bakit? Kasta unay ti panang pilit ti amak, asublyak kanon ti ama ti inauna nga anak ko manang biyanang. Ngam Jack ingkas kaso. Nagsasarita kami at aloy ti asawak kan ni Rodrigo kat napagnumuan mi asuportaran lang ni Rodrigo ti anak na kanyak. Ngam kitdi, Jack impalubos amaala na ti anak ko. Kat ti pagyamanak, tinulungan nak ti asawak anang ilaban iti anak ko. Di na kami binaybayan ni Rolly, ba nagapagyamyaman iti kastaunay. Gapo tauray saan na pudpudno nga anak ti naunang anak ko, impateg na iti husto. Kat ita, adan iti kolehiyo dagiti anak may, naggraduar meten ti naunang anak ko, kat naragsak kamin asa nga pamilya. Alakastan, ti pagayam mo, Jolina. May sakaan nang ipanagnak, ani ayat kat masursuro ako nada. Nang runa no pasiga kinasaya at ipakpakita, wenno iparparik na tay tao amasaknan kan ka. Tatay ko nada nga rudan, ugali ti kang runaan nakitaan, saan kat atila nga wenno akinruar apasat ti bagi ti maysa a tao. Makaisa makmat ken ni tatang mo. Tano asino jay pakairanudan na. Isometten tayan ti simpat tiyana. Jay labagi na ti pampanunutan na. Kat dinan pinanunot ti ibu nga ti kasjay nga aramid na. Ang malakablawan ka. Tanakasarak ka iti lalaki akas ken ni Rolly. Anak kasingsingpet ken nakadungdungo nga asawa ken ama dagiti anak mo. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Jolina. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabitan na panawan. Kuna na nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga iday ta sorpresa. Ay kajak amo Basta, kuna na mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititrak. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, awagan man ta damagan no anya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa.
Uray siyak nga rod. Jak sa may turuganan. Ala, awagam tadamagam. Mala na. At mabiit laeng nga rod. Takitaak no napunon dya in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya dya ibagbaga, masurpresam ka na kami kan itatang mo. Ay, nananang. Di ka lang makauray man. Urahin nyo kati ang makaawid ah. Basta aday sangput ko, nanang. Anya ngay dayta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na. Awan ka na kita, nanang. Tao, ti sangput ko. Tao? Sino ngay? Ay na. Di ka lang makauray man. Asawak na lang. Ha? Agpaysaw anak ka? Wala lang. Ay, apaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dapat. Ay na. Ay nagsaya atin nga no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Wan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa niya ibang bagana, mga sawa magaya main. Adangatan urnong na pangasawa na. Wanan niya. Wano. Umutang nga ta. Dagamaw. Damagan tantaw no makaaway. Nanang, adda kami. Kadwak tinubyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron ang puko min Wala na. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay di mo amo ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na. Ay no siya. Di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni bubot kang kadar na. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah! Kaya mag-urnong muna kami, Sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw. Ay arambidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kitar ta? Tapno, makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige. Sikati makamaw, mahal. Ada kayo ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa iti pagkasaran yung tao, ay makamo kaya nga raw. Tatang, tati kahit ko, mismo akwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmi ni Darna. Diyak kaya't nga umutang kayo. Ang kailangan ka ni Darna. Kasanungay no adda maibaga dagiti dadakil na. Awan, tatang. Hindi yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo nga agsubli dyan syudad? Kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Yala.
Ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, ay milakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Siya to timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta. Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata kaon ko ipalagip mau. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaalaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apin Tagalog ginubya ni insan bubot? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga mintiayog ti sa una nga Ilocana. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti napintas a babae. Wala antay. Ay na. Nagpintas ka ginubya nan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo ngam ni insan bubaw. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat, gwapo mo't dya kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes dya kasinsin mo Kahit rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni insang kaw. Kaslaad dayo akayatin ginubya na. Tan nakapimpintas no maidilig kan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ha? Apal mula day tayo dya kasinsin mau. Tala ka asawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masurunak iti day jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, gam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Anya mo ti binatbat niya asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Aging nga min itakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pakariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mau. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mau, takasaritak man ti apokak balasang kaw. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita kin ka. Ay, wan, namuam ka din no lalaki, wano babae ito'y si Kugmaw, Darna? Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di Ala nga ron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw.
Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti pa nagpas nga dyan anugang talakay. Wala, kas pang welcome tayo nga rod iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas ba nga ubing dayto yan? Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak ko. Una lang. Karupro pa ni Darna. Ay na, ay, hada na po ko may kanitatang yaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay, umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wanya rod, nagbiti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Kawin ha. Dami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wen, tagpaarami da kun iti cake na, tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, sige lakay. Adamag maparte. Iso nga agparte tayo kiday. Maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws, adapay mo nagitay tarakan mi ababaw. binulang ngagpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay, Uray maibaws dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. ay kadumteng tulat tamat antay. Saan pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin iji asawam, tagtali na udlang iji balayaw. Tapno may pamay sayo ti mangbukal iti anak yaw. Saan asumanursor ababan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursor antay. Oho, pambar na la dyan panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanan? Iso adi kay makaanak, takasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo, nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdabak lang mat antay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot akasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita mi day. Ah, Isu nga uray kasta ti ugaliyaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan nyo. Inton nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo man nagparteng. Inton makatawon na. ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga rod anaadaan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Di matangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Inutang ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa.
Uwan nga raw. Mabalin nga agad na titalo at tao ditoy. Nangina na itoy. Oray nangina, basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti buryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa, iti pagbayad ko dito'y crib na. Wan, basta kuyugan nakto nga rod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog kin ni baby, Darna. Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mangala. Takaasimot ni baby no panawam. Babalik nga ron ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? mabait ka lang nga rod Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Uwan nga rod, Maray. Amin na makakita kasta tibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nanda pa'y rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, ta mga numairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, Maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akastat ibagbagam. Una yan di kasta pa nagsasaum, Maray. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam. Awisan ka latain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo a bulan to'y apo ko may. Umay kan tao, ha? Awan mo di manugang tan bakit. Napanan na kanuay, Kung namat ni Bubot ang nagawid din sa lugar da. Kaya di pa agsublay, Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo, Agsangsangit mo dyan, anak ta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta. Nuanyat sang sangitan na. Apay dagita kagawaan ni baby ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni baby, tatang. Nanay, gamin, umay danain na yun. Alaan? Sino ti magalakan kuan, Kan, apay nga alaan da? Malain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry. Nandiyak imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talak ni Tarna? Higit nasakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalaan na karoon ni Bebe. Isugated tayo. Awan karpungan tayo kin ni Bebe. Anya! Kas kamla na buyatan iti sanga timba adanom iti asawak iti daydakan nito. Kas tao na bain may kadagiti kalugaran may, tadyayin paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytaket di kam rimrimwar iti balay may gapo iti nalaos abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos, ako nada.
Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga agasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Ronay, kasaritak man tiyan ako. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya manan ayat ibagayo kinina. Ay kwa, kaya't ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo gid di ti paggatang ti arak isut amok. Ay, saan mait, Ronay? Ala na, barok. Kaya't kula ako mustaan ti anak ko. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awaga kon. Hello, Mina, anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello, tatang. Nasaya at latamot Da kayo nga, kumusta kayon? Ay na. Kimaro ti sakit itang anak. Nagkapgis ti sakit itang ko anak ko. Napgas man ang jak makapangan. Limtag ti sakak anak ko. Ang mga no pinalalwan nyo man ng tiarak. Ay samay lalak. Nabayag tupay na jak naging inuman. Dual dawa na jak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Uwang nga ko ma. Ay may na. Awan magkwarta ka na ko. Sige, tagi pa uita kiti kwarta pagpa-check up yun. La. Ang yaman na ka na ko. Ayaw po. Nagsayat ka nga anak na. Diyak agbabawi ang iputot kin ka na ko. Siguro ti ka nagsagan nga ama dito rabaw tinaga. I love you anak ko. Basta iwanan nyo ti salon at yo, Idiyan nyo nga minang tibawal kada kayo. Wan promise anak ko. Kaano ka ngagpawit nga anak ko? Inton bigat, tatang. O sige to, Rayag. Agyaman akmanan, way. Ay na, patpaganggaw na yung anak ko. Chup-chup, mama. Ay, no kasta. Adama din kwartam. Ritaw. Wine, Rita. Adama na yung pagsata. Best friend. Uwan best friend. Talaga nga best friend ta no may papanditi arakan niya. Ewan na yan, Rita. Ka-ultimo dagitinagan takit dandani agpada. Rito, ken Rita. Agbagbagay da. Iway ngagpaysaw. Rita, Rito. Angam na di mo ikan iti sa bali. Kaipapanan di kanayo na panagkuyog tawan. Kan no addarik nam kanya. Na. Punasi mo. Tapno sana madadaal ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw. No apay nga agbisprinta. Rito. Well, ay na. Dalag mo na. Di ka kasi madalangan. Taawanan ti plano ka mga asawa. Ag happy-happy lahangan ti kaya ko ita. Nubilang mga asawa ka manan. Abay, bakit nasawaag? Kay ubing mo tila. Tapno makaanak pa'y mag. Saka ba? Ay, alaki din. Inta nag-eskwela, iskwelaan ta. Rito. Alam nga ron. Ay, mabidlang. Tahinak mga iti balon ko, apantalon ko. Apay ti pantalon. Basta, pagsukatak to saka ba? Ay! Amukaon rito! Tatunggal mabartek ka. Mabasa! Sika, iwan mo Sika, Rita. Balik sampay lang, mat. Agtal na kakadilat. Ay, nabartek kan rito. Sigan sabat nabartek, Rita. Limpyo ako ba? Tiko na kayo.
Ay, dandanin to, pa di ka makamulagatan. Nan, dumandang ka man kidi. Agid na akrita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawid, aya. Indol bigatan. Maturog ta kidi dito istor nga ayuyang tarita. Ay, kat. Ay, gida mo nga ron at maturog ak matan. Abay, sigalat maturog kaya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agbuang ka ba ta dito tumang ko na kaya mo? Agpinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatyam-tuman ni tatang. Kaano pa nagsakit na dyan, Ha? Pinauita man nga mina ni Tikwarta. Iso asaan man na nagawid. Napan naman imbartegan ang timpawit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kanchan na. Napatpatyam-tuman nga min amin nga ibaga na ken ka. Lamin anon alinastugan na ka. Ngam di ka mat matitigra. Pauitam laktamat iti kwarta. Arak ti papanan ti itad mo a kwarta ken kwa na. Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arut-rutan. Ngam di pa'y makagatang. Tanapat patay tiara ken kwa na. Among matigas na nga istalda, ma'am. Ngam inispoiled mo mo't ngamin. ala. Jack nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balay takadwam mo't di tabalay. Wen, saan ngagbisin na jay? Tadaman dito yung balay. Imbis nga itid mo ti kwarta ken kwa na. Siyaklaang yung tipang tida. Tapaggatang ko iti kawas na ken kanan na. Sige. Sika nga rod ti makamo ni Tatang Jack pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibaga? Anyaman ti bagayong tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kay inkaaglod abarak. Naibusan ti lod iti store. Isa pasensya kayong tatang, way. Hey, Miss Pray, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, ama pan agsyap. Saan? Best friend? Ya. Umaya lang makiawag. Taawag ako maji anak ko ya bro. Ay, kuwan na. Sige, sigurado maibus tilod ko ano abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Ay, huwanan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag talaag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayo. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang tiyan ko. Napagas mo na nakakuha na. Saan da ko na martistahan, Tatang? Sa anak mo niya artista anak ko. Ay na, namin anon nga inulbudan dak. Pinagbigyan kayo iti naunday a panawan. Dati amo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan mat gayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napawitan iti kwartayo? Nada kasapulan nyo, ibagayo langan ka ni Ronnie, ta iso timang tadi iti kwartayo. Anya, ulay ka mo tinanak. Di ka lumasan kanyak may nga, ma'am. Amo may ngawan trabaho. Amo may ngawan pinsong ko. Awan pangalaga ni kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da kasapulan nyo. O sige, trabaho akmanan. Baliwan tayo tumanan tagsarita, Tatang. Bye! Ronnie Barok, nakuna ni Mina, ano adda ka no ka sa pulak? Agdawat ak iti kwarta king ka. Mangtag ka man iti kwarta, Barok. Uray 1,000 laeng. Pangusaran niyo ti kwarta, tatang. Kwa, pagkata ko man iti agas ka, Barok. Nasakit nga min ti ulo. Tiyan, ken sikit ko. Ala,
Nagrobot kayo. Nakakuyugin kaya mapa nagpa-check up. Siya kong baraw. Mataktak ka lang. Saklatan. Kuyugin kayo. Ala, mapandayon. Ano tayo resita ti doktor nga agas? Saktumot nila ang di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalag yung kanyak. Di na kaya't apaigaman iti kwarta. Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang yung manin iti arak. Hindi ka magtagtan lang. Grabe kayo matatataw. Imot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't ti sagot ita. Hey, ilibre ka mo't Adya kwartam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol ni bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka, ti panangilako. Hey, iso pa mo, si kamoy. Ada pang dua abuti ta, best friend. Hey. Wow, may agaraw. Sige, best friend. Indan. Sali, nagrigat aglangan ang eskwilaan ka saka. Kuwan! Alalala, umahikan, best friend. Ne, rabiin, ngumawampay mo ila di manugang ko. Napanan na nga ta. Ay, siya pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga min di ininumay kinirita itay. Ay, awampay ganas mo bitin. Nay, nasaya atad ka kan ron eh. Ay, itay pa yung urahin ka. Apay narabyang ka. Tatang, rumarak madlaang ha. Ato na patay papanak. Ha? Papalambalay? Rabyay? Basta da papanak. Ato iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina arumwarak ita rabi ha. Thank you. Dito yung kwartak baraw. Uwan. Tsak ibagbaga. Apay ko mga ibangangay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lawas tiya marabyanak tatang ha. Ito. Nayunak pa iti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you, baraw. Uwan. Jak ipulpulong kin ni Mina baraw. Sige lang. Hindi na lang. Ay. Ay, mabisina mo dyan, Rito. Sa nga Rita. Nabisin na amot na nag-shot. Hey, hinta pa'y maganda. Ilibre na, wait. Awa, nila. Imbartek na nga road. Amin na hindi intid timanugang ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas tamang kini. Tamang ano, ada amuta di ta. De agpalibritan. Anya? Wala na. Intan. Ito na rin. Rita. Rode. Sika mo kapit sa barog. Langa. Sino ta kadwa mabalasang Rone? Kwa, kasinsin ko. Ni Emma. Ho! Hey! Kasinsin nga. Ay! Nakapulipot mutking ka. Takasinsin mo. Ketso timakan. Nanarita. Tatang. Ay, uwan, baraw. Mabisin kami in kanibis
friend ko. Wawan man, mabising kami gani best friend ko. Alam mo nga, bro. O sige, mabit lang tayo, back to waiter, ha? Yurdiran tayo, di ka rin niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Lukluk kumatan dyan ako. Ha? Kasinsin ko lang dahil siya tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae ng lalaki, at dan nagtinawatan da. Apay, da kayo kininanarita, tatang. Kanahin kayo mat ngagkuyog. Apay, at da relasyon nyo ay Una, naglailo magkang ka na siya, babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo, idi nagsasango tayo anangan. Pudna na ka inuma kiday. Ngam, malagip ko, tinaimata nga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang day di tatang. Anya kay laki din ay. Ni Mina tumawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak, nung madamdama. Ha? Ayun, tatang. At ito isang ribo. Allowance siya, tatang. Ay, thank you, bro. Ay, sige, maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumuarak pa man, bro. Ay, sos pare. Babae na dayjay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo, best friend. Hay, kasi jay anak mo amang manggay, di jay balasiw taaw. No, luklukon na lagayam. Ay, saan ko nga nga ugalit ay makibibiyang rita. Ha? Wala ka din. Agrubat kat. Tayo tayo di store. Tayo ni kanak manin ni Rooney ti kwarta. Ay, iswaya. Bayam. Talo maibos ti kwarta. Kasaritak to ana imbag ni Rooney. May papan idinayday a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kalkal pa si trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, gut agi na nakangarudan Kumusta kayo magtan ka ni Tatang ay? Nasayat kami, bakit? Agin inumpay ni Tatang? Saan? Nagbalbaliwan. Inapod no na. At da dito'y amay ko ni tatang. Ay, kaya't ko ang makasalita ni Tatang. Itod mo man magkangkuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang. Kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Oh, ato iti cellphone tatang. Kahit adda nakasigpi di tatang. Ay, ayaw. Sangaribo mo datang. Ibulsayo lang ang tatang. Ala, kasarita yun ni Mina. Ala, sumrek kan Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot ngamin una yan, my love. Wan nga ron. Saan na bali? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapno saan nakamakita ti katugangak? Wan, love. Makaisbuman na taon. Sino ta ka doon masimang patron eh? Ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. Kung may makiturog dito balay, tatang. Nya? Tatang, at iti 2,000 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Ay, thank you malang bro. Thank you. Babae ni Rooney day Rita. Gayam. Mapay ngay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga aramidon na. Ay, apo ka, anak mo pa'y mga raw ni Mina. Ay, kananak mo nga rin nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na? No ipulong ko. Di na ko likan iti kwarta ka. Awang pagsitan mo kasta. Kahit,
Isukat mau jay anak mau iti arak. Kasta, ha? Ay, no siya. Saan akabaon at konsinsyak dayta. Isu nga oray jakan makikuyog keng ka rito. Ha? Kaya't nga taon iti kalukwan ti pagkatagta iti arak. Oray jakagin inom no kastamo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam jay manugang mau no panuyuyam. Purge! Ipulong mo jay adak mau. Takasi mo inimi na nga trabaho jay abroad. Bas ka kumamot jay anak mau. Woo! Ganyan. Wala na. Magita. Uy. Ada pun tom iti day tanga imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo, anak ko. Talaga adyak impakpakam mo ti panagawid ko. Tapno adamat tiliwak dito'y balay. Ayan ni Ronnie, kunak. Kwa anak. Aday, ti silid yun anak ko. Iso na lang kwa. Tada kadwa na babae, kasta ka di. Ha? Apay nga, ma'am. Grabe kayo. Apay nagilimad kayo kanyak, tatang. Nabayag kaya manaluklukon naktasawak. Nga mapaya di yung bagbaga kanyak. Sa bali pa'y latao, tinakamwak itinayta. Kwa anak ko. Di, kwa nga min anak. Di. Kung konsensyon nyo tararamidan tasawak. Pakawan na ko, anak ko. Sorry. Agrig-rig at akijabrol, tatang. Kasto'y lagayam ti subad tasawak kanyak. Ay, anak ko. Asim. Agparbang ka ko ba? Tamang ano, makalawaan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na kitiawanan bain dito balay. Pagkawanan na kumabakain. Timanawan na niya babae. Sikati pilyag, sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundaway. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawin ni Rooney, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di mo mapakawan, anak ko? Isanan. No na minsan, wano namin duwal ako maliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan, nak, tatang. Anak ko, pakawanan na ko ma. Nujak impulong ni Rooney. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta. Nukas jay agan datik sa gipulong king kanak ko. Isure. Nagpakpakawanak nga rod iti anak ko kat naawatan nakmat. Mababai nakita anak ko gapu iti naramid ko. Iti kasla panang konsintek iti manugang ko iti made nga inaramid na. Manipod pimanaw ni Rooney saan na nagpakpakita. Kat damag may nga agsusukat kanulat ta dagiti babae na. Kat itahan naragsak manen tanak ko nga uray awan na asawa na. Kat pasaray ag bakasyon manipod abroad. Inidyak matan ti arak talakaya kon. Kat adon tirikrik na iti bagek. Alakastan, to'y pagaya mo rito. Nasaya at matay ni Jamon ti arak pagayam rito. Katrumbang laang tinaramid mo, tanay. Kababay ni ti anak mo no di ka pa lagbalbalay. Nalah pagyamanak ti panangibingay mo iti kapadasam.
Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam marito. Dito'y darama tayo. Manang Biyana!